Dude, sige, mong naay, Jo. Tak. Mayang adlaw mga higala, this is Makultura and today ako ng birthday. So this video is all about my birthday. So daghan kayong salamat sa mga ni-greet nako sa FB, sa Insta, sa Messenger. So daghan kay I am overwhelmed with all your messages, with all your greetings. Na-appreciate kay nako sa mga pa-video, especially to my Loyola 2021. So daghan kayong salamat sa inyong effort yun. Daghan jud kayong salamat, na-appreciate ko na nako. So I invited some of my friends sa Cebu. So let's see, it will be a long vlog. So enjoy watching guys sa mga panghitabo diri. We will also showcase our kuandri mga nindot nga lugar sa Oslob. So if you have any time, you can visit also Oslob sa mga nindot nga mga lugar, no. But of course, let's celebrate first our birthday kunuhay, no. So mga kanang wa pa tay ligo, no. Kay magluto pa ta. Sige. Wala may buhay. Luto dito sila. Nari mas tansiya. Nagluto na medre mo ni kanang probinsya, no, mo ni kultura sa probinsya kanang magluto tas salog ba. Luto tas yuta. Mo nang pinlang kang papa, arisog ba. A few moments later. Meanwhile, Ngayon po ay papunta tayo sa Oslob, Cebu. Matitikman natin ang sarap ng kanilang lechon. Yes, Patrick, ang superstar. At dito ka lang. Patukart lang po, patukart. Pamain lang, pamain. Kung ano si Patrick at Tukart, ako istorya ra lagi ko nimo. Murag na lagi ito discrimination. Trigo, pag naririnig mo to. Ay, utang mo. Kunit mo ba this meeting? We're going to Oslo! 3 hours later. At nandito na po sila. Kudagan kayong salamat. Wala lagi may. Nagapon. Ano? Dili lagi managat. Wala, magat. Nalagi ka ko. Happy birthday! Si Nico. Oh my God. Dali na. Oh, lagi. Koy, na-gift ko eh. Saan po na? Gika ni Ate J. Ang Santo Niño. Isayo na, isayo ha. Mo na, imo hagkas break. Siya'y palitan na. Pagdala. Uy, gigutom na sila. 10 seconds later. Daghang salamat sa gasa sa paghigugma, gasa sa edukasyon, gasa sa itrabaho, gasa sa pamilya. O labaw sa tanan Lord, ang gasa nga imong gihatag diri sa kalibutan ang mga amigo nga nagsaulog karon sa iyang adlaw nga tawhan si Mac Macoy Langahig. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday, happy birthday to you. Okay. Nagsuno ko din ni Kristo. Aniya kita usa ka higala diri nga andam na magpabunyag sa tong kulto. Pagtarong, oy. Wala gipalingkod ra kay. Mga dugay kaayo sila. Dugay man ako man sila. Wala ni sugba. Daghan kayong salamat. Ipusa na yung cheese can. Unsaon nimo pagbaligya ang Sige. gusto ba kang maupaw? Bali. Balit na. Much later.
So, paingon mi sa Tumalog Falls. Ako silang gipalakaw. Sa magang tumal. Actually, trader kayo mong birthday celebrant. Kay, tangas kayo siya, no? Ka-expect siya, nga siya sa kanang silinganan. Yawa! Kasi gipaningot si Julio sa... Kakonvoy na tutumban. Ingon ka doon ra! Ingon ka doon ra! Layo lagi! Season Island pala sa Cebu. After ana, diha na. After ana, saka pa jud mo. After ana, diha na. Ayaw yun magpadala ng dili specific, no? Ayaw jud padala. Kay wadyo mi kabang asan ako to bang diha. Ayaw jud padala. Basta probinsya, basta ano. Doon dito. Awa si Cons. Asas cons. Awa si Cons. Grabe kay workout. It's a scam. Kana si Cons. Gikan na siya sa falls. Good. Sige, mong naay, Jo. Taka. Nga pala kunta mo. Mama. Namon tayo sa kenan. Apin ako po, nagkakahuyan. Google Map dito para sure jo. Nga dool. Hi, comment down below kung yung ano bahala. Gamit yun. Idako na kong bangag silong. Hapit na lagi, hapit na. Tama ba? Nabiktima na rin ba kayo ng scam ng taong ito? Comment down below. Dagi pang kapoy lagi. Kinsay nag-rush guard ha. Mura lagi ka na naligo na lagi full save. Oh, alam mo na sa States kasi walang ganito eh. Ano mga triathlete? Dahil try ra ka dahil. Brisk walk. Karili sa iri. So gipang kapoy na sila. Ako silang gipalakaw no kay para ma-experience gid lang ang probinsya ba. Kumusta naman ka diha, ma'am? Gikapoy bro, awa, picture. Oy, what's the season to rin sa Palacios ay. More moments later. Nabitay tanom ko no. Kay nay tanom dito koy. Oh, actually, dulugon kay ni siya nga part. Expectations sa Tumalog Falls. I'm expecting some cold weather, like it's cold outside. And then with all the walkers, like when you're walking. Wow, ladies and gentlemen, welcome to Tumalog Falls. Yay! So curtain gid siya. Nice kayang falls et. In fairness, nice kayang curtain effect. Yes. Yeah! Tumalog Falls. Konnichiwa. So worth it ang lakaw. First, ito ka kung kilaka! Pero baka na ikaw ulit, worth it pa ba? Sa dyan, awang ko sa cellphone. Awang pa dyan. Sige, Yes, we're enjoying. Oh, naligo naman ang Jan Barika oh. Oh. Gigi. Lalo. Siyempre. So, nag-moment pa ng duha, oy. Hey! Litik na. Di kaya ang source sa water kay tumalog man. Okay? Oh! Okay, sumaligo namin no? Sumaligo sa Midarino.
So maligo, mag-enjoy sa ligo-ligo sa Midori. Yay! So you should visit Tumalog Falls kay Linda Tra. Nice kayo. Pero dapat mo magsakyan na yung diri ha. Pero ayaw paglakaw. Oh! Okay, rolling and 3, 2, 1, go. Ay, smile ka. Many hours later. Okay, so nahuman na taong pangaligo. Muli na ta. Okay, nindot siya, Inverness, nindot siya. Basta na kayo, Kalbaryo na po. Yes. Kumusta man ta sa atong pangaligo sa falls? Actually, worth it kayo ang tanan, guys. Tumalog Falls, makasulod na ka for as low as 20 pesos. Yeah, worth it kayo ang paglakaw kay kabut mo diri mas bugnaw pa siya sa relasyon nimo. Discounted Diba? akong 20 pesos. Discounted na to. Ang 50 pesos na So 50 pesos ang bagong akoan. But unlimited na siya. Maura ni ang bugnaw nga maganahan nimo, no? Maura ni ang bugnaw sa tanang So, jud bugnaw ka. experience nimo, maura jud mo. Magsugod sa nakatong Kalbaryo. Niguwang mo, nga ni gina mag-jogging. Angat na ta. Ano kay si Kuya Makoy rin ginalipay. Oh, okay. Pero ako nagibuhat ka kay nana ka na mo kalab. Char. Karot. Kakapoy. Gipangkapoy na ka ng Ligog Falls. So cold. Eh? Pero now, so Charot. hot. Ha? Sige kapoy. Kisigi kapoy. Kisigi kapoy. Kisigi kapoy. 1 hour later. Okay, so nagtungits na pud sila. Nya with pusta pa yun. Ayo, Lingo-lingo ra ni siya guys. Ayo, Saan sa Rosel? Ayun na yung post ha. Lingaw ka. Bango dyan ka. Awan na gunas. Ayaw kay Ha? Nanay, gawa sa Ovaltine. Gawa sa Ovaltine. Unsa balik ka? Okay, so I think that's it for day 1 sa atong birthday sa ugma. Naapaghihapon sila, no? So let's continue our celebration tomorrow. So I think that's it for today. See you tomorrow. Bye-bye everyone.